Ako i-share sa inyo guys. Basic ra ni. Basin di ay na pumimatod na ni. Kini siya guys, kabantay mo ani. Dahon sa baka ni. Sa baka ni. Kini guys, kabantay mo ni guys. Ibal dahon ni siya. Sa English, lives in the tree. So, ang kaduha, laya nga dahon, dead leaves. Bantay man guys, laya patay na siya. Sa primero guys, buhi ang dahon, sama sa buhi pa kayong relasyon. Pag magkadugay guys, sama ra siya ni guys, mapupo ng hulog, patay naman siya, dili na niya kaya. Kung inana ra ginabuhi na to guys, sama ra sa usa ka dahon sa kahoy. Mani na guys, mindset, di mindset.